hitabo unya sa katapusan sa panahon. Kasi ni aging Domingo, ika-32 nga Domingo, ato manadunggan ang tema sa pagkabanhaw. Karon sad atong nadungog ang pagpanagna ni Jesus sa iyang pagbalik ug ang mga panghitabo sa dili pa matapos ang kalibutan. Kaya doon naman goy mga Hudiyo, pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo. No, ginindutan gyud sila sa templo. Nakadaig gyud sila sa templo kay nindot kaayo tan-awon. Na matupad dinhi dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayandayanan sa maindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. No, naay mga Hudiyo nga para nila ang templo, no, nga mooy puy-anan sa Ginoo, nindot jud kaayo, murag imposible kaayong maguba, magunob, no? Kaya mga Hudiyo god para nila ang templo mao'y sentro sa ilang kinabuhi. Kaya nagpuyo man ang Ginoo diya sa templo. Para sa mga Hudiyo, no, for the Jews, the temple is the symbol of national and religious identity. Kaya wala man sila presidente, wala man sila senador, ang ilang presidente mao man ang Ginoo. Munang ang ilang pangulo mao ang Ginoo, no, mao ilang giila nga naghatag kanilang balaod, nga nagtudlo nila katarong. Munang para nila kung maguba ganining templo, ilang gisabot nga maon sa niya siya katapusan sa kalibutan. Para nila kung magunob, maguba ang templo, maguba sa ilang pagkanasod, maguba, mawa ang ilang national identity, ilang pagkahudiyo, silang pagkanasod, silang pagkahiusa, mabungkag sila kung mawa ang templo. Munang pagpanagna gyud sa Ginoo nga mingon si Jesus nga kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa himutangan niini, ang tanan tumpagon gayud. Pagsulti ni Jesus niini gisabot sa mga Hudiyo nga katapusan sa kalibutan. O ang mga tao nangutana dayon nga kanusa ba kini mahitabo? No? Mga tanas mga Hudiyo kung mabungkag na ning templo, mawa ning templo, ya mo man ang koneksyon nga mawa matapos ang kalibutan. Unsa may timailhan ang Ginoo pasidaan nga pagbantay kamo kaduna unyay mga tao nga magpakaron ingnon nga sila Mesiyas, no, matupad dinhi pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga magingon ako mao ang Kristo. Daghang magpakaron ingnon nga sila anak sa Dios, no, daghang moingon nga I am the appointed son of God. No, dungga na to, makita na sa tos TV na yung mga tao nga moingon nga sila anak sa Dios. Pero ingon ang Ginoo ay magtuo kanila. Na yung mga tao nga magpatuo nga sila ang Mesiyas. Gitawag kini sila mga anti-Christ. Mga fake nga mga magwawali, mga fake nga mga propeta. No? Nya ang mga timailhan nga
matapos ang kalibutan nga dunay gitawag og cosmic disturbance. Doon na sa mga mahitabo des kawanangan nga mga planeta sa kawanangan motipa silang naandang agianan. Ang mga kabituonan sa kalangitan, mga hug sa kalibutan. Unya ang mga tao makuyawan tungod sa mga dagkong mga balod nga nagpungasi. Unya ang mga tao makuyawan tungod sa mga panghitabo nga dunay gubat, gutom, kamatay, magunay ang mga igsoon, mga ginikanan, mga anak, mga binalay, perting gubuta o dili pa ni mao ang katapusan mo maguna sa ni kahitabo mo ni mga signs no gitagna na gyud is Ginoo, gitagna niya nga magunob ang templo, maguba ang templo o tinuod yun pagka 70 AD giatake sa mga Romanhon ang templo sa Jerusalem. Ya ang mga Hudiyo nagkatag sa tibuok kalibutan. Pero dili pa ni siya ang katapusan. Muuna sa ni siya panghitabo. Sama karon nga dunay gubat. Murag talandugon kaayo ang atong kalibutan. Unya ang China gani murag man gani mo ilog sa Taiwan. Unya nagpabuto gani og warhead ang katong North Korea. Yang Iran milaban sa Russia. Murag talandugon kaayo. Nya dunay gubat, no, Third World War. Wa pa gyud magpasabot nga duol na. Pero mahitabo kini pag-una ang mga gubat. Sa dili pa mobalik ang Ginoo sa ikaduhang higayon. Pero gipasidan-an nanta nga duna gyud mga panghitabo. Unya giwarningan kita nga kung dili kita magpabilin diya sa Ginoo, pation gyud natong kahadlok o kakuyaw sa mga panghitabo. Pero gipasaligan kita sa Ginoo. No, timan nga atong unang bahin sa Ebanghelyo nga ang Ginoo nanagna nya ikaduha kaya kitang gipasidan-an, giwarningan sa mga magpatuo nga sila mao kuno ang Kristo, pero gipasaligan kita sa Ginoo nga ang magpabilin mao ra gyoy maluwas, magpabilin diha kaniya, magpabilin sa pagsimba, paghigugma kang Hesus. Kay wala gyoy lain nga makaluwas kanato gikan sa kakuyaw ug kahadlok sa mga maabot nga mga panghitabo mao ra gyud si Jesus. Atong pakpakan si Jesus, no? Kay siya naghatag nato pasalig. Nagpasalig siya kanato nga moabot kining mga higayon ngayang gipanagna. Bation magyud tag kahadlok pero iya kitang gipasaligan nga ang magpabilin mao ra gyud maluwas, magpabilin sa iyang gugma. Dili kita mahadlok. Dihay mga managsuon gikan sa bukid nanganhi sa syudad, no? Kay namalit og sapatos. Pag-abot la syudad, kay namili sila sapatos. Pagsud dito sa tindahan, nisod ang maguwang. Sud niya dito, mili sa sapatos. Paglingi niya, kaya yang manghod gidagan. So siyang gigawas siyang manghod gidagan niya, gigukod, gikuptan niya. Nganong nidagan man ka nga layo kay itong gigikanan. Kay mamalitag sapatos ato kay layo para bukid, no. Nganong nidagan man ka. Ingon ang manghod, hadlok ko diha manoy, hadlok ko. Yang gikuptan yang manghod, kisa may makahadlokan diri nga tindira ra man mga sapatos, mga display dito. Hadlok lagi ko, hadlok. So pag dool nila sa pultahan, ang pultahan kay bildo man, ingon ang maguwang, hay may kahadlokan mo. Kana ba kana yung maguwang si kana nga imo ra man ang naong. Nahadlok siya kagulingong raw kay dito sa bukid way sa Minay.
wa maanad og tan-aw siyang naong. Kani ding kahadlok mugawas ni kun wa ta maanad. Kanang wa bita ta maanad og lakawng og ngit-ngit, palakton tag ngit-ngit, mahadlok ta. Kun kita kining wa ta maanad og ampo simba sa Ginoo, moabot king higayon nga matuman ang gipanagna sa Ginoo, mahadlok kita. Pero usa ra gyud tambal nga mawa ang kahadlok kung kita magmakanunayon diha sa paghigugma, pagsimba, pagsalig, pagtuo kang Hesus. Kay ang Ginoo nagsaad gayud nga dili gyud niya pasagdan, dili niya pasagdan ang mga tao nga nagsalig kaniya. Iyag yung panalipdan, iyag yung tang kining protektahan, iyag kitang labanan. Kay sa atong kahuyang kung kita-kita ra wa mo kita mahimo. Muna ingon ang Ginoo, kung wala ako wa gyud mo'y mahimo. Unya gitagna sa Ginoo nga siya mobalik sa ikaduhang higayon. Mo gini gitawag og parusiya, the second coming of Christ. Nya kining adlaw inigbalik sa Ginoo mo kini adlaw sa pagganti og pagpanudya, pagsilot. Mo kini adlaw sa kalipay sa mga nakapangandam. Mo sini adlaw nga ang mga tao nga wa makapangandam magkurog at tubangan sa Ginoo kay nagpaabot sa silot. Mo ni adlaw sa pagganti o pagsilot. Unya ang pagbalik sa Ginoo sa ikaduhang higayon lahi sa una niyang pag-anhi. Kay sa una niyang pag-anhi wa man kayo siya mahibaw gamay ra ni kahibaw. Unya inigbalik na sa ikaduhang higayon, makit-a na siya sa tanang mga tao diha sa mga panganod, kiniyugan sa mga anghel. Kung sa iyang unang pag-anhi giputos siya sa panapton, pero sa iyang ikaduhang pag-anhi dili na siya puston o panapton, kundi pusto na siya dungog o himaya. Kung sa iyang unang pag-anhi gihukman siya ni Poncio Pilato, pero sa iyang ikaduhang pag-anhi dili na siya hukman, kundi siya na'y maghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Suguon niyang mga anghel sa paglain sa mga dautan o sa mga matarong. Ang iyang pag-anhi sa ikaduhang gayon, moanhi siya aron paghukom, moanhi siya isip maghuhukom, o iya kitang eksaminon, iya kitang sutaon, suknaon, pangutanon. Muna yung gitawag og final examination. Yan nakahibaw ba ta, basta mo examine na kang maestra, ningon na ng maestra, okay children, since today is your examination day, close your books, close your notebooks, and open your eyes and ears. Ingon din ka, ma'am, ay sa kong isamina, ma'am, kay magtuon pa ko, ma'am. Ingon din, maestra, no more time for preparation. Today is the time of examination. A day of examination is no longer a day of preparation. Kung inag-abot sa Ginoo sa ikaduhang higayon, aron iya kitang hukman, dili na takaingon Ginoo, Ginoo, ay sa kong hukme, kay manimbas ako, ingong Ginoo, wa na'y panahon. Yung ka Ginoo, ay sa kughukme, kay iuli sa to na kong kanding akong gikawat. Yung Ginoo, hala kadiritasan na na. Yung ka Ginoo, ay sa kughukme, kay ako sa tong iuli, tong bana nga dili ako Yung Ginoo, hala, pagdungan na mong adto sa impierno. Ginoo, a day of examination is no longer a day of preparation. Munang ig-anhi sa Ginoo, sa ikaduhang higayon,
Dili na niya tugtan nga mangandam pa. Munang sawa pa moabot kining adlaw. Wa pa moabot ang katapusan sa kalibutan. Sa wala pa moabot ay ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Mangandam gyud ta. Kung saan to pagpangandam? Mangandam ta nga makigdait ta niya. No, you must make peace with God. Nga dili kita musupak sa Ginoo. Di kita makig-away sa Ginoo, di ta makigkontra sa Ginoo. Ikaduha, we must make peace with our fellow men. Kaya doon na may mga higayon nga kita magkaaway, magkalagyuay, magkalibakay, magkihaay, magbinunalay, sinukmagay, kinahanglan maguliay. No? Doon na kita reconciliation. Kaningon na bang Ginoo, gawas kung kamo mo pasaylo sa iyong isikataw, sa iyong kising-kasing gayon. Dili sa mo mapasaylo sa Ginoo. Muna duha ka paagi sa pagpangandam. Sa dili pa matapos ang kalibutan, sa dili pa mubalik ang Ginoo sa ikaduhang gayon, nga makigdait kita sa Dios, makigdait kita sa atong isikataw. The best way to prepare our future is to make the best of today. If you fail to prepare, you are preparing to fail. Manindog kitang tanan, mag-ampo kita nga Dios Ginoo, nagatuo